Sa imong pagkamakasarili Marcos, nisugot ka nga si Duterte dalon sa Netherlands. Dapat imo tong gipugnan. Sa una, nakadungog ko sa imuhang pag-istorya diha sa social media. Ingon ka nga dili ka makig coordinate sa ICC kung pananglit mo sulod sa Pilipinas. Dili ka mo mutabang kung unsay ilang lihukon dinhi ug gisa dihang gipangutana ka. Unsay pinakadako nga nabuhat bali mahimong utang kabubuton unta nimo sa pamilya Duterte. Ang imong tubag ingon ka ang paglubong didto sa lubnganan sa mga bayani sa imuhang amahan. Pagka walay pulos sa imong desisyon Marcos, dapat gibutang nimo sa imong hunahuna nga dili maayo nga mo traidor ka sa isig ka Pilipino nimo. Isig ka tao nimo, gawas nga isig ka tao, pareha nimo Pilipino. Hunahuna ang ICC ang naggibuo na sa mga nasod nga wala ang Pilipinas. Dugay na tang wala anang ICC. Pero unsay gibuhat nimo? Makasarili ka, gusto nimo nga ikaw ra pirmi presidente. Gits nako ang imong plano man. Posible nga ang imong plano nga kung mag people's power ang mga tao, aron nga dili madayon ang eleksyon, mapakanaog ni kag Marcialo. Mo gini usa sa akong nakita nga posible nga mahitabo kung mahitabo ng pag people's power kay daghan ang mga supporter sa Duterte usa na ko ana nga wala nalipay sa imong gibuhat. Karon kay tuan naman si presidente kaniadto sa Netherlands. Daghan ang nagalburto dili lang diri sa Pilipinas, bisan ang mga OFW nga tuwa dito na nagrally sila. Dili lang ang pamilya Duterte ang imong gipasakitan Marcos, apil ang mga katauhan ng mga Pilipino. Imo ginang hunahunaon nga dili na maayo nga mga buhat nimo. Presidente ka wa kay saktong baruganan. Asa na magibutang nimo imong utok? Mao bitaw na nga makatuo na lang gigo nga bangag gigag utok. Ngano? Ang imong mga sinultihan sa social media, gawas nga naghiwi-hiwi na imong mga ngabil, hiwi na imong simod. Ang imong mga desisyon usab-usab. Dili ka makikoordinate, dili ka mutabang na karon nisugot ka nga ang presidente kaniadto nga dako kay nabuhat nga kabaguhan diri sa Pilipinas. Nakigsangka sa mga mga mamamatay tao, sa mga drugs, sa mga uban pang mga krimen. Siya ang nakahimo sa pagbungkag, siya ang nakahimo sa pagpahinay sa mga armado nga mga grupo sa mga rebelyon. Nakahimo ka sa pagtraidor sa usa sa dako kay katabang nimo. Sa panahon nga naay gisugo si Pangulong Duterte kaniadto nga mga tao sa matag lugar, bahin na ng kinsa ang mga nagamit kinsa ang mga drug protector, kinsa ang drug lord. Usa ka nga gisgutan niya, ipadayag lang niya sa panahon nga nagbigil lang. Pagka wala gyud klaro nimo Marcos, dapat dili ka magingon ana. Daghan ang imong gihagit nga masuko ug malain nimo. Dili lang ang pamilyang Duterte, apil mi nga mga supporter ni Duterte. Abi bitaw nimo makapukaw ka sa kasuko sa mga tao nga mga Pilipino. Ang imong mga plano way mga pulos. Nagdugang ka lang sa kasamok kalisod sa Pilipinas. Tan-awa Marcos kung unsay nahitabo sa Pilipinas karon. Mismo sa imong saad nga tag 20 ang kilo asa na. Sa bugas, wala. Grabe nimo kabakakon. Butbuton kay kang dako. Puro ra ka pasalig. Dili tarong Marcos ha. Dili tarong ang pamaagi sa pagdakop kang pangulo kaniadto Rua Duterte nga gibasahan lang diha sa cellphone sa warrant of arrest. Dili na maoy tinuod, dili na maoy plastar. Dapat na ay papel nga literal nga papel nga basahon dili kay sa cellphone. Nausa ba di ang pamaagi sa pag-aris? Dito na ba di gibutang sa cellphone? Dili to tinuod nga kuan. Dili to tinuod nga pag-aris mo na nga nasabtan ni Duterte nga naa kay plano nga di mao. Muna nga kusang loob siya nga ni uban. Muna nga naingon ana na karon. Pinasabtan niya nga kung dili siya muuban mo alarma ang mga tao, mo dipinsa magubot ug posible nga muturok sa imong hunahuna nga gubot king Pilipinas imong ipagawas nga tungod kang Duterte magpatanaw na dig Marcialo. Mao man gini akong nasabtan. Ug posible gyud na nga imong buhaton. Ahamang ka nagikan sa imong amahan nga nagpakanaog og Marcialo kaniadto. Ug tungod kay demokrasya man ang gibarugan ni Pangulong Duterte, una nga dili siya gustong samok. Pero wala minalipay kaming mga supporter ni Duterte, wala minalipay sa imong gibuhat. Bisag unsaon Duterte ni. Di namin mo mailad sa mga pakulo. Di namin mo mailad. Busa ikaw. Paning kamuti nga di nimo maluagan ng security ang imong ginabuhi. Kay basin unyag itugot sa Ginoo nakawad-an kag ginabuhi.